Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no. Maayong buntag ang atong tanan. Kumusta? Adlaw dai karong Huwebes no. Pizza 13 na sa buwan sa August, 2026. O sa dili pa din no. Shout out dai ko no kang John Bert Bagyo Undong. Salamat kayo sa pagpabinaw no. John Bert Bagyo Sumundong. Salamat kayo idol. Kang Sinagal o kang Los Maria Los. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Ug sa tanan nga nagsubaybay aning darmaha, salamat kaayo. Ug karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidad. Part 60 na ta no, mga followers no. Part 60 na ta. Pobreng dato. Hay, magkaroon chinilas nga manikitaan, Johnny. Tuas kapitan, kay mo ko ni ang mutudlo nila kung hain si ina karon. Kung makita na nila ang pares nga chinilas ini. O, si color sa chinilas nga nakitaan ni mo, ha, Johnny? Blue. Hay, magkaroon mong chinilas. Tuas kapitan? O, ikaw ang nakakita sa mong chinilas, diba? Ako. O, kay kauban si mo pagkakita sa chinilas? Wa, ako lang. Ang gani, miabot ko sa krasada. Unya, may duha ka tawo nga mitulis na ko. Gitulis ka? Oo, may nagsugo ko na nila. O, kinsa makang nagsugo nila? Mayong Usa ka na sa pagbuminaw konsusiyon. Lex Pinoy. Pero kinahanglang unaw na tos pagpangita si ina abay. Pero, wag yung magidudahan nga makidnap sa bata. Wa lagi. Pero may nakitaan ming tunob dool sa lugar nga di na ko makita ang chinilas. Dagkong marka sa sapatos sa dakong tao. Pero wag mo may nakitaan nga gamit sa bata. May nakita ng mga tanod, ug buhok, ug nakaila si Lula Emma ni ini, kang ina ni. Gawas sa pugong. O, sa pamilain niyo nakitaan. Michi, magkamao ba kang mutago una og sekreto? Ha? Oo. Makasaad ka ba na mo? Ngang imong mabati ka na mo, dili mo lahos kang dindo? Sure. Makasaad ko ni mo, ana. Willing ko mutabang ninyo aron makita ng bata. Sige. Nakita na nako ang pari sa chinilas ni ina. Ha? Diin man. Diha sa ilawom sa hagdanan na mo. Niyay, nasa akong bulsa. Niyaw? Kung mauna, dinihidi ang bata sa inyo. Imposible nga muanhi ang bata. Nga, usa na lang ang chinilas. Gawas pa, di mo siya muanhi kay gabi na sa dihang gisugo siya og suka siyang lula sa tindahan. Apan wa siya makaabot sa tindahan. Unsa? Dunay laing tao o mga tao nga naglihok sa kangit-ngit ining dapita. Oh. Busa, dili ka ngayang mo kumpiyansa sa paglakaw-lakaw gabi inang dako, Melchi. Ay! Mahugyod ka na ang paris ng chinilas nga nakita ni Johnny sa kakahuyan. Ang chinilas sa batang si Ina. Karon, Kapitan, mutuo ka na gyud nga si Johnny ang suspek sa pagkawa ni Ina. Ay! Pero nganong miabot man siya sa payag ni Johnny. Nga gisugo man siya og suka. Mahimong nasugatan ni Johnny ang bata. Unya gidan niya sa iyang payag. Ay! Pero kauban sila si Mikmik og Johnny sa gabi nga nawa si Ina. Basin kung gitabunan lang nila nga nang tumboy ang kamaturan, Kapitan. Ay! Isen nako kanang video sa chinilas nga naa sa nataran. Pero kinsa man ang nagkuha ini? Ang bisita ni Bus Dindo Pater nga si Milchi. Pida, naunsa ni si Milchi? Di naman mo tubag sa kong tawag. Unsa man kaya nabisihan karon? Bahala niya akong amahan kung masuko siya. Kinahanglan paso na ko si Milchi. Asa ka, Dindo? Papsi, naaday ka diha? Batod ko. Asa maga? Kakuha ka lang mulakaw ko, Papsi. Akong apasos, Milchi. Unsa magiplano mo ni anang Milchi? Gusto ko nga siyang mahimo kong asawa. Aha. Maayo. Kay tanaw ko, himsog kayo siya. O gusto ko nga daghang apo. 12 ka apo kon mahimo. Ha? Grabe. Murag daghan sa kanang 12 kabog apo, Papsi. O sa kadusina,
Dagan na kayo na. Istorya lang ng ako. Pero kutob sa makaya sa inyong lawas. Hala, panganak mo. Oo. O, Papsi. Wala problema. Ako'y bahala sa umaabot nimong mga apo. Hala, sige. Pero, ampingi ang lawas ni Milchi. Ha? Dili mayo nga masakit siya. Kinanglang ampinga nimo ang kahimsog ni ng Milchi. Aron makahatag siya og daghang anak. Oo. Oo, Papsi. Akong ampingan si Milchi. Sige. Ako siya pason. Mura man tinuod ang gipanulti na ni Johnny o Mikmik. Nahipos din ni Johnny ang usa ka tsinelas sa bata. Melchi, Oh, paunahon na lang ko nung ni Abay Johnny's menteryo. mag-unsap ta sementeryo? Maniits mga kalihukan sa mga tao nga manong dito. Asa pamday si Johnny? Di siya ganahan nga naatas siyang dool. Tungod kay klaro kayo nga doon na siya kaaway sa hilom. Sige na, dali na. Kinsa man sa kaniyang kaaway sa hilom, no? Posible nga ang kaaway siyang apuhan. O posible sab nga si Dindok Pater. Oh, ha? Misalig bayas Johnny ni mo Melchi ha. Muhangya na nga sa ko. Nga dili ni mo ibutang sa piki si Abay Johnny. O nga, sekreto na sab ni mo ang among nakuhang kasayuran bahin sa bata nga si Ina. Ayaw ka bala ka. Akong sekreto ang inyong sekreto. May, Bye! yato lang tamos mideryo. Hmm? Maglubong man day karon sa bata nga gilabay sa dapin sa krasada. Oh, bay, murag mas mayo tingali nga dili na lang kamong pakitas menteryo, bay. Wa pa baya mahuman ang ilang kalagot nimo. O, sa si Mikmik Johnny. Kinahala maglikay ka sa mga tao. Kay posible nga gukdon kanila tungod sa pagkawa sa bata ang si Ina. Pero wa mo gigihimong dautan. Pero may ebidensya sila batok nimo. Melchi, Pasaylo ako, Johnny. Pero, nakasako nimo. O sa'yo may usahan ako. Ha, Milchi? Mahadlo kong musulti nimo. Kung ganahan ka mutabang nako, kinasultihan ko nimo. Bahin na ng ebidensya nga imong giingon. Niasa kong cellphone. Unsay May ipakita ko nimo. Ako ipakita nimo. Kinahala makakita ka ini, Johnny. Aron makapanagang ka sa umaabot nga paggukod nimo sa mga tao. Niya ang video, oh. saman? Ako nang payag. gividyohan nimo ang hagdanan? Og ang tsinelas sa bata. Nianhi ka sa akong payag. Oh. Og nagtuo ko nga may kauban kang bata tungod din ang tsinelas. Kinahanglang imo nang madilit, Melchi. Dili mahimo nga may laing makakita, ana. Sorry. Pero nakakita na si Dindo, ana. Unsa? Unsa? Sorry kayo, ha? Doon na si Kopya na si Poldo. Pastilin nga rin mo man nagibuhat, ha? Melchi? Wa ko'y daw tang intensyon. Wa ko mahibaw nga na missing na ba ang tag-iya ng chinilas. Milchi, mahimo na nilang gamiton aron iduot ko sa pagkawa ni Ina. Ha? Unya, bay. Basta may ato mo hatod, ha? Nara ni Milchi ang tanan. Sorry, cute, ha? Johnny, ako na lang ni papason. Pero, Pero, unsa? hala, nanawag na si Dindo. Tubagalan na. O, ayaw kahadlok sa pagsulti sa tinuod niya. Ha? Sige na. Tubagan na sa tindo. Hello, Dindo? Hain ka magaron. Di apa ko silang Johnny. Nagsulti pa mi bahin sa nawa nga bata. Unsa? Ang tag-iya sa chinilas nga ako nakuha ng video. Mauni ang bata ang gipangita ni Johnny. Kaya wa na mauli siyang lola. Unsa? Mutabang una akong pangita sa bata, Dindo. Unsa? Luoy magud ang bata kung dili makitaan. Pero, Sige na. Bye. Bye, Dindo. Sige. Mangita na to sa bata. Sige. Abay. Masa may mong huna-huna ron? Daghan naman kayo pangitaon nun, eh. Ha? Kisa pa madilain itong pangitaon. Ang batang si Ina. Ug ang ikaduha, ang mga tao nga nagbutang sa chinilas ni Ina sa hagdanan sa payag. Taro na kayong tumungan ng tawhana. Kung kinsa man siyang mitugpo sa chinilas ni Ina. Unsa may iyang tumong, Una, siyang kidnapper ni Ina. Ikaduha,
Gusto siya nga ikaw mapasangin lang siya pagkidnap sa bata. Tuod, no? Tukan man day ka, Milchi. Swerte ko na nga. Namiga ta ka. Pero ay patakod ni Dindo, ha? Dili, uy. Pero, Johnny, kinsa man naman suko og maayo ni mo ning dipita? Kwan. Si Dindor man. Ha? Si Dindo lang? Boss Dindo, Oh. Kumusta yung lakaw diya? ako nagikasulti ang kapitan ug nahatag na nako ang video sa chinilas ug mao gid ni ang pare sa chinilas nga gigunitan sa kapitan ang chinilas sa bata. Kung mao ka na, may labot si Janice pagkawa sa mga bata, mo ba? Ha? Ug mao sa pagtuo sa kapitan? Wa man mo komentaryo ang kapitan, boss. Sige, sige. Panawag lang unya sa kapitan. Di ba ako ang manawag? Sige, bye. Wa pa yung kamuhunong sa pagpanghilabot sa bagong sepulturero sa atong menteryo. Papsi. Unsa mga plano nimo sa batanong ungo? Papa. Kuan mo ko kinang maglagot mo kukuha ng Johnny. Maglagot ka. Kay mas gwapo pa siya kay nimo. Ha? Pasagding ang mga pulis ang muatimanin ang apo ni Pilo. Papa, kuan ka, maglagot lagi ko ng Johnny. Pasagdi lagi siya. Doon na patay kuhauno na ng tawhana. Ha? Pero, Mao ka na ang timan Nahibaw ko. Now sa Lex Nga may bahandi na siyang nakuha sa mga musoleo. Papsi, Dili kong bungol nga dili mahibaw sa mga panghitabo sa menteryo, Dindo. Ug nakita ko nga palpak ang imong mga gibuhat. Wa kay nakuha. Samtang si Johnny, daghan. ha? Ayaw palayasa si Johnny. Hinoon, ang bahandi niya ang kuha. Ano maning amahan na? Di man gusto nga mawa si Johnny ining among dapit. Murag wa tay mahimo da kung magkuyog tang tulo sa pagpangitas bata ang si ina. Nya, unsam day mayong buhaton, abay. Mayo tingali nga magbuwag-buwag ta. Dili maayo nga mabuwag ka na mo, Johnny. Nga naman. Nga naman nakasulti magkana, Milchi. Kung mabuwag ka na mo, wa ni makasaksi para nimo. Bito, abay. Kinahanglang may kaubad ka. Mahimong kitang duha magkuyog bisan asa. Ha? Oo, okay naman ko, baygod, kung ako rang usang mangita sa bata, bay. Di mahimo nga doon na mag-inusara sa pagpangita ni ina. Oh. Wa pa tamang kaila kung kinsa gid kining kriminal. Ni ay ning depita. Wa ta mahibaw kung nakailara siya nato ug nagbantay lang siya sa atong mga lihok. Nausab. Hadlok naman gani ko sa gisulti. Nga doon ay tao nga may tugpo sa chinilas ni Ina. Aron ikaw gid mapasangilan nga nakaingon sa pagkawa sa bata. Gusto ka, Melchi? Pero hapon naman. Kinahanglan mo pauli na kasbay ni Dindo. Okay naman ko kung gabiin ako mauli. Di mahimo Pauli na. Aron, mahimutan ko. Okay. Mabala ka di ka kung doon ay daw tamihitabo na ako, Johnny? Natural. Natural nga mabala ka ko. Kay, wa pa madagpi ang kriminal. Busa, mutambag ko ni mo, Melchi, nga. Palayo lang una din his menteryo. Thank you sa kabalaka. Okay, sige. Magpalayo ko din sa sementeryo. Pero, mato ko si mong payag, ha? Oo. May problema. Tuod, o sige ni apelido ng ina? Ina Berdin. Ina Berden. May nahinumduman ka ba ng maong apelyido, Melchi? Sige, bye. Mikmik, bye. Bay ko pa.
Karon, balik tas paghuna-una ni Ina, abay. Ay, rago na bay. Misalig jud ka ni Melchi. Lalaki nga atong gipangita ang kidnapper. O di babae, busa. Okay lang kung atong amiguhon si Milchi. Pero, Relax lang god, abay. Ni anam dito sa musuliyo sa mga patir. kuyawa nilang musliyo eh. Mura man og gamay bay. Bitaw. Wailing nga ako silang kwarta. Saram de kapansyon ang niasud sa ilang musuliyo. Conchita Pater. Ang mama paday ni Dindo ang sud ining maong musuliyo. Saman, nalingaw ka sa imong sorry, Milchi. Nalingaw man. Hapit na mahuman ang ospital. Og Dindo, nausab ang akong plano. Unsa man ang nausap, Papsi? Sa unang duha ka tuig, ako una ang manage sa atong ospital. Una pa ikaw. Ha? Unya, unsa may akong trabahoon pa, Papsi? May ablihan kong dental clinic dinhi sa bahay. Kanang bahay sa Loyo, ang himuon kong dental clinic. Uy, May pahawa na din nagpuyuan ng bahay sa luyo ni... Sa luyo, Sir Darwin? Oh, may pahawa na. Mao nga ako kanang iparenovate para mahimong clinic. O ikaw, Milchi, ang mahimong sekretary sa dentist nga akong ibutang diha. Okay, rigid ko, sir. unya, ako, Papsi Darwin. Imo yung inganlan ang akong halangdong pangan. Papsi. Ikaw ang mo manage kalihukan din sa bahay, Dindo. Sa security. Ha? Pag yun ay makitiyag akong apo. Sa iliwami, Lula. Pero di mi muhunong sa pagpangita ni Ina. Buhi pa ka karon ang akong apo. Magampol lang talo lang nga. Buhi pa siya hangtod karon. Lala, kaon na na. Wa ko'y kanang mukaon. Uy, kinahanglan mo kaon ka, Lula. Uy. Tod. Nakaila man ka sa asawa ni Darwin Pater, Lula, no? Si Kunching. Kunching di ang gas Conchita? Higala ko si Kunching. Kaming tulo si Scholastica. Kamo gid ang mga dalaga din sa unang panahon, no? Kami. Ug usara ang among eskwelahan. Mao nga nagkasuod mi. Makaluluoy si Conchita. Tungod kay dili maayo ang nahimo niyang kamatayon. Kay unsam day namatyan sa inahan ni Dindo, Lula? Naghikog si Conching. Unsa? Naghikog? Unsa, Lula? Naghanong problema si Conching. Pero dili ka siya musulti na mo ni Scholastica kung unsa iyang problema. Pero nahibaw may gabahin sa ilang pamilya ang iyang problema. Gawas pa, masakiton sa siya. Masakiton ang inahan ni Dindo? Masakiton. Masakiton siyang kasing-kasing. Maugagida siya sa gawas ni Darwin. Aron adto dito magpatambal. Ug sa pagbalik niya, misamot siya kahilumon. Unsa? Kumusta ang imong pagpakigumang dyan, ha, Milchi? Ha? Ikaw man hibilin sa payag. Sa dihang, di palayas ni Johnny si Puldo. Unsay imong nasarap nga balita dito, ha? Wa kayo din do. Lihay man kayo si Johnny sa kumang pangutan. O niya, imo na bang ipakita niya ang picture sa chinila sa bata nga na-videohan nimo? Og bitubag si Johnny nga chinilas kini sa higala niyang bata ang si Ina. Ha? Ina? O siya apelido, ha?
Ina Berden. Huh? Familiar ba nimo ang maong apelyido? Oh, natural nga familiar. Sikit lang mong yuta sa wa panlaki ni babaligya. Mao ba? Unsa pa imo nakuhang impormasyon? Gikan ng mga tawana, ha? Ay, maura man to. Nangita sab si Johnny og mikmik sa batang si Ina. Kay missing ni. Dili ka nga nagpabuang-buang lang kalas dyan, eh. Unya ang tinuod di ay kay siya ang kidnapper. Ambot lang ka ha. Pero sa kong tanaw. Mura man og wagit siya labot sa pagkawa sa bata. Tay paragod. Klarohon ta ni Bi. Saman. Mulaban ka ni Johnny? Dindo. Wa ko mulaban. Ako lang gipagawas nga ako nakita niya. Tungod kay kalmar mo gud siya. O wag ko yung nakita nga bisan gamay na lang nga pagkakonsensya siyang naong. Tininuod ang kabalaka nga ako nakita sa naong ni Johnny. Tungod kay suod sila og ang bata. Bay, Johnny. Niya magut kuskus. Wakay. Naan ako nga, hindi ni maguna-una ni Ina. Ikaduha na ron kaadlaw sa kadya mawa. Unsa na kay nahitabo niya ron, no? Kung doon na palang ko itinuod nga gahom abay sa pagkaungo. Ako nga nagawang gilupad ang tanang kabaryuhan din sa pagpangita niya. Paita. Lagi. Si Lola. Lola. Lola! Lola, nausap na! La, nagdamgo ka? Ang akong apo. May nautang nahitabo na yun sa akong apo. Kinoo, nga nung imo manigitugot na mahitabo sa akong apo. Lola, wa pa ta makasiguro kung noon siya nahitabo si mong apo. Nakasiguro na ko. Patay na si Ina. Nga nung nahibaw mo ka na. Nakita na ko siya sa akong damgo. Nagkadugo siya. Damgura na la. Damguro man. Ampo lang gitag maayo gud nga wala daw tang nahitabo ni Ina. Ang tanang mga bata nga nawa ining dapita. Patay nang nakitaan mikmik, Johnny. Lola, unya na paghuna-huna og dautan anak la. Naana, mauna ka na sila magpahibaw nga patay na ang akong apo. May matayin sa Lola, bi. Ako na lang mo ablis putahan. Naana sila. Nagdanagin silang daotang balita. Diyaw na mo. Ginoo ko. Mura naman ko og mamatay sa kaguulin. Laay ko palabikod. Wa pa kita makasiguro kung unsa gyud nahitabo ni Ina. Nakasiguro na ko, Mikmik. Gikuha na siya sa demonyo. Lola, Kinsay, oy, Ay! May kay niya ka, Johnny. May mo bang magisulti ni mo? ha? Bahin sa utsam na yung pakisultihan ako, Kapitan. Ay! Bahin kini sa bata nga nawa. Unsa man ang bahin ni Ina, Kapitan? Ay! Oh. Wa ka ba yo'y kalibutan kung hain sa karon? Wala lagi, Kapitan. Gani, nagsige pa kong pangita niya. Nganom, Dekap. Nagduda ka nga, doon ako'y nihibawan bahin sa bata. Ay! Nakaadto na sa inyong payag ang bata. O, Kapitan. Nakadto na. Nagduda ka na ko, unsa? Kapitan, naibaw ko nga doon ng mga tao nga ako ang gustong iduot. Aron mo manubag sa pagkawa sa bata. Maong ang usa ka tsinilas ni Ina, dito nakawaan og video ni Milchi sa akong payag. Ay! Ay! Abi na kuha. Abdi ka man sabdi ay. Abi na ko, kiat-kiat lang ang nahibawaan ni mo, Johnny. Kamao ganitang magbinuang, Kap. Kamao sa tang magtinarong. Sa magkap. Niya ka, aron dakpon ko. Dili ko manakop, kundi ko ligon og ebidensya, Johnny. Ay! Himan. Mao na Kapitan, mao na tinuod Kapitan, Kap. Ay! Pero, siguro alang,
Yawa yung kay labots pagkawas bata. Wa, kap, oy. Di ko tinuod nga ungo, kap. Mo na akong ikapaniguro ni mo. Wa ko kahibaw kung hain karon si ina. Lola. Lola. Ako, Lola. Sakit ako. Ayaw ko ka na ungo. Ayaw ba? Ayaw! Hayag dumde. Mikbek, abay. Ayon man ka. Uy, wa mo si Mikmik sa iyang higdaanan. Usag man. Mura mag, doon ay misangpit ni Lula sa gigan sa kawas. Lula! Mikmek! Wa, usap. Pero mura jog. Tingog ito ako nabati. Saan mo nang nagkamang sa luyo sa kasabutan? Hala! Si Ina ka na! Ina! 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 Hala, kainit niya. Taas kaya yung hilanat. Bay! Bay, naku sa magkabihas kasagutan, bay! Bay, big, big! Niya si Ina! Pagwag habol, bay! Init ka siya! Dadun na to siya sa ospital! Dali! Apo ko, salamat nga buhi ka. Gerti man pa sa mga doktor si Ina, Lola. Hindi mo makinig akong apo, Johnny. Kuan Lula, una, nabati na ko ang iyang tingog nga, nagsangpit ni mo. Nagtuog ko nga ako lang ni una-una. Unya, sa diyang may gawas ko sa inyong bay, nakita na ko si Ina nga nagkamang sa kasagbutan. Ginoo ko, salamat nga imong giuli na ko si Ina. Dali agad nga napurma clinic ang inyong bahay sa Luyo Dindo. Ako lagi. Saan akong amahan? Kung ganahan ganyan sa ko sa kabutang, iya ginang tutukan og mayo niya, humanon gina niya. Boss Dindo, Ma'am Milche. Oh. Nya. Unsa na may balita sa gawas, ha? Nakita na ang bata nga si Ina. Unsa? Tinuod ka, Paldo? O lagi, mao na tabi-tabi sa eskina. Ni pauli raman kuno ang bata sa ila. Unya, tuan ni karon sa district. Gipa-doktor ni Johnny. Uy, Ina, Ina, unsa na may pamati ni mo si mong lawas? Kuya Johnny. Oo, ako. Unsa man, ganan ka mukaon? Nanya na. Hello, Ina. Ate Mikmik. Day, kuya lang, day. Ina. Diin magid kagikan, apo ko. Nung nawa magkagduha ka adlaw kapin, ha? Ayoko ka na. Angongo. Ongo? Ongo? O siya'y ugo, apo ko. Ay, tanaw na ko. Ina, day, diliin taon ako ang nagungo ni mo, ha? Amigda man ta. Di mo ko makahimo sa pagbalbal ni mo. Gawas pa. Di manggid ko tinuod nga ungo. Ayoko nito sakit ni. Ida ka sungit-ngit. Unya, iyak ang ipakaon. Mao ba?
Makaon siya ka. Okay, mamatay man ko kung dili ko mukaon. O siya pa may iyang kibuhat ni mo. Man, iyan ako at lukon. Day. Unsa man gyud iyang now? Koan, Mayong pagbuminaw sa Lex man Pinoy. siya. Unsa? Unsa may iyang dagway? Koan, itong iya sinina niya. Taas. Taas? Marag Dracula? Oo, niya. Taas siya po. Kaya kagaayo kulot. Unsa pa? Ang iyang makakoko. Oh. Takas kaayo. Tinuod ko di ay gadunay ugo. O siya man siya imong tanaw. Dili to si Kuya Johnny ni mo. Lola, joke lang gitong ako nga ungo ko. Prank ba? Bati man deog na lala. Uy niya, dako man siya mata. Dito ako. Oo nga ginay kayo ni Ugnaong. Uy, laki lola. Maidlok manggani ko kon mga put na siya. Oo niya nga nung nakabuhi man ka. Bitaw. Bitaw, day. Giun sa man mo pag-ikyas gikan sa mong tao, ha? Kuan, gilantan man ko niya. Iya kong gipain na mo tambal. Uy niya, kipiyaan ko. Gibiyaan na Gibiyaan kas ungo? Oo. Gipainom ka niya og tambal? Oh, tablitas. Uy, kuya wag dungo ah. Kamao mang manambal. Nakapamakak na gid ko ni Tinto. Patay gid ko ini kung masakpan ko nga na makakuniyabahin sa akong pagpakiguban nila ni Johnny og Mikmik. Ay, nga nung maniwi, dili man hinon ko makatuog. Oh, uy, anino sa tao man tumilipot sa Leo sa bahay. Kinsa man ka to? Ako ni Leon sa Leo. Uy, si Sir Darwin man tumisod sa bahay sa Leo? Magunsa ka siya ng bahay nga gihimo niyang klinik. Atangan na lang ako si Dini. Atangan ako siya mugawas o balik gikan ang bahay nila sa Leo. Unsa man dahil nakaikyas ka o gibuhian ka? Ampot, basta mikawas raman ko. Nangitaram ako og hayag. Nagsikir ako og lakaw niya. Pagkakita na ko hayag, mauna na akong gisupay. Anya, nakagawas na dayon ko. Magpasalamat na lang tanganiya ka na. Sa sunod, lili ka na mula ka nga ikaw ra nakasabot. Oh, Lola. Sige Lola, papahuwaya una ang imong apo. Kanina namang misod sa bahay sa Leo ang amahan ni Tinto. O pa rin siya magawas. Likod sa magkano siya diha sa pag-ong klinik, no? Oh, uy. Naami naglagupo sa suwed. Si Sir Darwin na ka na. Oh, wa naman saba. Dili na ko mong paduol sa klinik, uy. Kaya ba sinubukalit siya gawas, masuko niya ni Nako. Oh, Saba, si Sir Darwin kang nagdaglag po sa suwad. Uy, hala. Pasinggi atake siya. Ako na lang kang sudlon, no? Oh. May hunong na, Saba. Bahala na. Sir Darwin? Sir? Kangit-ngit ba din sa suwad? Sir Darwin? Sir? Sir? Nagtabon! Sir Darwin? Ang suga. Ang iba ng switch. Nerang switch. Sir Darwin? Tabang! Di ko magkalihok! Sir! Sir! Dali! Go
Milchi? Nga nga? Nagpakitabang man siya. Tabang! Dindo! Tolito, tugi ka suliyo ang iyang tingog. Dindo! Ha? Tabang! Ang imong papa! Oo, le. Dre, Papsi. Higa. Higa. Sir, saman, magtawag big doktor? Ayaw na. Misakit lag maayong akong tiil. Tapa. Nag-unsa mo ka sa bagong klinik suliyo pa, ha? Papsi? May nabati lang ko nga kasikas. Mao nga akong gisusi. Ha? Maunay nga misod ka dito. Nakita ko ni mong miso dito. Oh, sir. Nakita ti ka. Taod-taod man ka sa sud. May gusto lang kong kuhaon sa sud. Pero, nganong wa man ka magpasiga sa suga, sir? Aron akong masakpan kung kinsa ang misod sa bagong klinik. Ngawa sab magpasiga sa suga. Uy, mao ba, Papsi? Ang tubig, sir. Sige na. Pangatuog na mo. Ya, okay na ka din, hey, Papsi? Okay na ko. Matuog na sab ko. Kuya ko na ngayda. Di na rin bada kumidya mga hitabuka na. Bay, Johnny. Niya pa malagi ka din ka wasbay. Laom naman kang gabi eh. Di mo ko makatog nga bay nga magkunaunas gisulti ni Ina. Ha? Oh, tuod no? Tinuod ka to? Mura magtinuod ang iyang gipanulti. Ay, kung ina nga doon nagitinuod nga ungo ining dapita. Mausa na nakapalibong na ko. Ako na may kaliwat og ungo. Nga nung doon na may nakita si Ina nga ungo gid. Unya, ngit-ngit kuno kayo ang dapit. Ay, unsa may mo nga ako na ini? Kinahanglan masubay ang nahitabo ni Ina, bay. Isulti lang na sa kapitan, uy. Ikaw na pahibaw sa kapitan. Kay, mupauli ko sa payag og sayo. Mag-unsam ka sa payag? Ang gisulti ni Ina, nag-itom ang ungo. Tanaw to na kung panaptong itom ining kaban ni Lulubi. Nirang panaptong ni itom. Mao ni ang kapa ni Lolo. Nahinumdom na ko. Nung samos, Lolo. Sige, magkatawa sa iyong kwarto. Mauna ni. Mauna ni. Akong libigon sa bintana, Bi. Ungo na si Lolo. Nagsulob si Lolo ining itong nga panapton. O, nag-make up siya og murag ungo. Mayong pagpaminaw sa Lex Pino. Nga naman may costume sa pagkaungo si Lolo Pilo. Ang sabit kay bot ipasabot ini. Gusto, si Lolo. Nakita na ko sa Lolo Cemetery nga nagsulob ining itong nga panapton sa ibabaw sa pansyon. Unya. Nagunsa man si Lolo des ibabaw sa pansyon. Naghangad man siya sa buwan. Ug nagsigig uwang. Hello. Ungo nga kong Lolo Pilo. Naibaw na ko. Naibaw na ko sa sikreto ni Lolo Pilo. Bigbig! Akoy! Bay? Nabalik man lagi dayon ka din sa ospital. Maadto para ba ko sa kapitan da? Unya na to. May isulti sa ako nimo. Kusa man?
ang sikreto ni Lulu Pilo. Og sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Pobreng dato. Ug palihog ko no og subscribe sa ako ang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.